Oh, 7,000 mga bay ang gidagan. Grabe nakalapot sa weight. So dapat digit siya ipabutog 7,000, 5,000 na gid siya. Iron works ni mga bay ha. Ina sa oil eh. Dapat mix in sa oil. 5,000 ra gyud yan ba? 5,000 ra gyud. Isud kaya bay? Oh, unbreak wa na pod. Adjustan po to nimo guro yan. Ang unbreak tao siya kay down. Karon mga bay nagsinsuel ta og Hilux, Toyota Hilux. Si Iron Works lang. So tanawa, bagong repis na mga bay oh. Bagong repis na mo ang rotor disc. Nana po'y aksyob kaon. Grabe. Ang biyahe ni mga bay kada adlaw gini yan lagyo kay biyahe. So makita na to. 7,000 na ang gidagan ani. So panida na to ron mga bay pag-brake kung sa kalidad sa brake ani. Iron Works lang sa kalam. Nipis sa pod. Unsa man nga mga brake pad? Yan. Dali ara mahilis yan ay. Dali kay mahilisan ba? Lalapod bay, ilis sa pod akong brake pad mga bay. Grabe 7,000 na dagan kada adlaw gamit. Purot na bay, dili na nakabutog sunod biyahe yan ay. Grabe kalasag brake ani, lagyo sa gimig biyahe yan. So mga bay, sa sunod na to, ato nang nabantayan, sunod na tong chinchoy, dili na natin pabutog 7,000. Dapat 5,000 ra. 5,000 matik chinchoy na. Sa tong ligid, ilisana na pod. Isilis na tong ligid. Masilis ang abante mga bay oh. Shout out Amigo, pinaka warriors gyapon ni mga bay. Karon mga bay tanawon po nato ang tanawon nato ang sa atrasan ni kung nailisan biya po nagapil. Oh, dungan biya na tanan ha. Apil ripis. Atras sa bante biya to. Wala pa na no. Pero akong handbrake grabe na kay kalalom. Habugan na lagi kayo, dali ara kani habog sa handbrake ko eh. Lagyop sa kay mo biyahe gud mo nang dili gid siya qualified niya may pabutan nimo sa mo to siguro ipabutog 10 million. 10 million ra gyud na para no. Oh. 10 million igo gid na mahurot. Pero wala po di mong rotor disc. Kanan na po. Sura kaya eh. Bentag na i-brake pad nga perting gahi-ahilison. Yan ba? Nga ang rotor disc may kanon ba? Banding na to. Pabanding? Hotbot. Dali, sila gyapon na ilis eh. Rotor no? Loy king rotor bay, bagiron. Shoutout sa Amigo. Yeah. Sa tubangan mga bay, kaning sa driver side oh, parihat sila na mga kinanaan buling man ayan ba basta manipis na yan no? Di nakagawas ba no? Mga balas-balas siya ba? Muka kahit nagdudal eh ko yan nga marag hilis na gidang kwan. Break sa bante. Kaya anong nainanaan man. Oil lang nga ba atong ano sa itong oh? Kita ni mga oil mga bay. 7,000 ang gidagala niya kapin. Oh. Korea gaba. Dapat mga bay, di natin tapos 7,000. Kada adlaw, dapat 5,000 na yan. Ito naman eh. Oh, lisod naman kayo na ugli pa na ilisan. Kasunod, mura na sa gipangkaon. Ay, dara yan o. Muni hinungdan ibagid yan o. Nadugmok. Nadugmok ko. Biyaha ko sa muka. Gigani nga mga bripada. Ay, nadugmok yan o. Bindik siya pa na yan. Di Bindix eh. Ay, Archie. Ingon ni Archie, Bindix daw na. Atong Bindix mo yung lami. Yan ba? Bindix sa may para. Bindix tao na yan. Oh, nagubo ko. Ngani gani kaya? Basta ngani nga. Oh, yan na nakanipis gani. Ngani nga brake pad. Ba, bati din nga brake pad no? Ya, mas di dito Bindix eh mga bay. Hakoy. Oh, nanay kaon mga bay oh. Astilan.
Mga bayo, abog-abog lang agi mga bay. So chiko ni ayan, oh. Grabe buling, oh. Tagak ang buling. May bindix dito yan. Pang niguro ni kang ayan kay nagati grabe buling yan eh. So aso ito magigaso. Lak. Abig kinanaan sa brake eh. Kani mo'y brake. Grabe ito mga bayo. Baga pa man kayo no? Pero miaw bindix later bindix gid ba? Bindix mo kani dito ako nakita nga nay tatak bindix. Ang abanti din may dili bay. Oh, grabe kinanaan mga bayo. Kinanaan na sa inloan. Pikas eh. Itom niyo kung kayo. Pero walay kaon ng ano. Wala na, hamis na kayo. Dahil ito sa bindix. Hamis kay kaon ng bindix mga bay. Oh, grabe mga takuling oh. Mga sambutso ba? Takuling sambutso. Na mga bay, kung kadadlaw biyahe ang sakinan mga bay, so kinahanglan din ninyo ipa-check gid permin ya painluan jud yo preanyo. Dili na to na painluan na. Oh. Grabe brag gikas tambutso nga mga kinanan. Check gid permente mga bay basta kadadlaw biyahe ang sakinan. Lisod na kayo. Hirap na magkalisod-lisod mga bay. Goods naman, goods. Wala may kaon mga bayo. So karon mga bay, pakita na ko to sa imo ang record na ko sa akong dagan para makita nyo nga 7,000 kapin akong idagan mga bay. Bisig mingan o ba nagbut-buot ako, imumoto ko 7,000. Dapat 5,000 lagi sa sunod. Sunod 5,000 lagi. Kada 5,000 hinlog yapon. Hinlog break. Upak yun dapat atras o gabante ang pahinluan. Kaya para ma-check na to permi ma-monitor na okay. Ano, hindi na nakabot sa sunod mga bay, mga pilar na kadaganan. Mga 1,000 na siguro, ano na, upaw na. Madubli na tong trabaho. So karon pailis na lang nagbago largo. Bindix niya brand. Lower murag wala pa. Ang upper wala pa gyapon, okay pa ang busi. Mga Tyrad, mga Buljuin, okay pa. Tyrad din bago. Shout out sa pang-video mga guys. Arce, wakapil. Ano wani duty, absinot mo kayo. Agilantan dekat si. Sorry si. Dalalan dekat banda tambal nga paracetamol. Ay ya. Bayo gisik dayon. Nagsintoil ta diri karon. Request ni Arce nga vlog pero ang problema wala si Arce. Sayang kayo. Sunod na lang siya. Mga bay, ilista oil filter mo na yung bago nga oil filter. Fuel filter dala mga bay. Bago din niya air cleaner dai. Dahil sa klase yan. Nalay. Sukod rin may kuha. Sige lang, baylo-baylong po din. Naman tayo racing air cleaner nga laban-labahan. Brake pad ayun nga bindix mga bay. So mo na yung bindix nga brake pad. Ang ilis nga bago. Ini. Umlay tatak bindix yan. Ay, nada dire. Dara mga bay bindix. Focus natin. Kita bindix. Nada sa kilid di ay kita. Out na ni Iron Works. And Inya na ako tayo pakita sa inyo mga bay itong dagan ani para mabala ninyo nga 7,000 yun ang gidagan. So nang kay record niya daan ako odometer. So mabasihan na to sa pinakalas na itong video mga bay para makatuo mo nga 7,000 na itong gidagan. So itong gamit nga oil karon kay H Castrol 5W40. So wala pa ang oil. So pila na to ang oil ron pakita natin sa inyo ha. So dara ang tauranan sa oil filter mga bay sa Toyota Hilux. Biyomigani mga bayo, mabora siya. Mabora gid siya. Dito kay siya grabe, kinabantayan man ako mga bay.
Bago ba ning repis mga bay, giahak. So karon mga bay, mo niya tong gamit niya oil, Castrol Edge. Barato ra ni, pilang litro ani yan? 5W40 Advanced Full Synthetic mga bay. So may itong gamit niya oil karon. So mo gyapon niya akong gigamit last natong change oil, 7,000 ang gidagan. Pero grabe, nakita ninyo ganina nga grabe sunog na kayo. So dapat kini 5,000 ra gyapon ni atong idagan ni pohon. I-check nato ni siya sa 5,000 nga dagan kung unsay kalidad sa oil nato, kung itom pa ba musoksok bas koko na to. Pre na karon no. 7,000 kape ni gidagan nga bay, suksok koko ang buling. So atong matistingan karon pag gikan karon mag-set man gyapon ta sa atong odometer para makita nato kung unsa kadabis ang edge karon. Di palabian ako 7,000, grabe sunog kayong oil mga bay. Makita ninyo niya atong record, naman tayo record sa karon, picture na atong odometer para nga di gyapon ta masipyat mga bay. Goods na atong mga brake pad, nindot na, naka Bindix. So Bindix lang sa kalam. So gipang tawag ni Iron Works ang atong ligid sa bante. Eh gwapo naman og brake pad. Oil filter nataod na pod. Muna siya, oil filter nataod na. Pilang drain plug nataod na. So ready to tubin na lang ang oil. Dayon kuman ang fuel filter dayon sunod ani itaod. Kini fuel filter. So kini dayon. Di ko sure kung sigo ba ni, testing lang, testing niya butang ron kung sigo ba ni. Duha akong gagamiton mga bay. Kaning isa racing filter ni ginalabhan ni siya. So pag ipaugan ako ni every week man ko mag-check up. Pag maugan na ni siya, bago pa ng tao din kini. Kasi para reserva lang ini sa mga bay para dugay mabuling. Mga ang gamit yun, racing filter, air filter. Laban-laban ni siya mga bay, wasable. Ang atras okay na, nahimloan ang mga atras mga bay. So adjustan lang ito ang handbrake ani para mas lami siya pa katong gamay ragbira mga bay. So nakabalancer na po ta mga bay. Stock muli lang ang gamit. Dayon stock shock ang gamit. Salpak na. Tao din ang ligid. So magbiyahe pa ako karon mga bay. Kapag may biyahe ron. So dali na kayo trabaho tungod kay naka-lifter siya. Eh kung wala lifter mga bay, dugay kayo niya. Kasol kay kung wala lifter kasi pag jack. So dali ra gyud sa lifter. Oh, papila na og grasa mga bay ang cross join niya. Kay murag uga-uga na oh. Diri tanan, taw-taw na wala na grasahan yan. Wala pa ni, sukat kay grasahan naman. Murag dugay sa madaot. So grasahan ni karon appealing din sa lalo mga bayaw. Panggrasahan aron check na da mintras nga wa pa na down. Pero nahinumduman ako. Okay, para nga goods ba. Dugay makuba mga bay. So yan mga bay mo ni atong odometer atong June 15, 2022 ta nag-change oil. So 133,385 kilometers. So i-minus nato ning gidagan nato karon nga 141,782 kilometer mga bay. So ang resulta 8,000 kapin mga bay. So nakita niya sa screen di ba? 8,000 kapin day ang gidagan ako mga bay. Nagtuor kay ko 7,000 ba ang gidagan. So, grabe na ikasunog ang oil. So karong next change oil na to atong i-check pagka 5,000 nga dagan kung itong baka ayaw tong oil. So sa sunod na po nato ni update mga bay. So yan lang ang ating may share. So kada adlaw ni mga bay ha. So kada adlaw halos gadagan mi halos. So ga-record ko diri sa trip A. Ako may gidagan sa trip A na ko 2,580 na ganina. So dire ko sa trip A karon ako na po ning i-reset ang trip A. 0 para mabalaan na po na kung na-monitor na ko siya. Pag maabot yun ni siya 5,000 pati ang trip B. Reset na ito.
naka-record na niya akong odometer karon nga bag-o. So dirita sa trip E magsugod. Fully synthetic atong gamit. So kita naman to. Oil na to ganina nga gigamit mga bay. So kana lang atong ma-share mga bay. So salamat kay Iron Works. So siya nagtrabaho mga bay. Ayan, so next naman sa sunod na kita mag-uban mga bay sa atong mahiwagang vlog. Bye-bye!